I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! So, balik na ka sa pagpanambal? Obya, og nining higayon na. Mas tagaan ako pasidungog ang Ginoo. Iya lang kong instrumento. Okay, Imog! Go, go, go! Sugod na yun, ugma, ha? Ah. Oh. Ngano ka? Uh-huh. Ngano ka, uy? Sa imong gilantaw. Imog? Wa pa man gid ko totally mauli ibiya. Ha? Unsa man tikas pagsulti? Ngano di ay? Masa di ay? Kuan ka nang Usay kuan? gikulbaan lagi gihapon ko pagkakita na kong paing. Oh. Sure, oy? Lagi? Tarong ba? Lagi. Jani karon no? Kaadton ko niya. Ito adton. Yay, bebe, bebe. Ambi. Ako na sa mo kuros ni mo, be. Ay, Imog. Karon, nakita gyud nato kung unsa mo lihok ang panuway. Huh? Kay bao magita ba nga kanang lumay iya na sa panuway. Dili ka na sa Ginoo. Mao nga karon, suwayan ka yung piras panuway. O No. kung magpadaka, pildi ka gyud Imog. No, May useless atong tanan nimong pagstay sa shelter. it cannot be. Dili ko magpada. Very good. Di gid ko mahimutang ina. Ay, pagpuyo ragod paing. Ako may nalipong nagtanaw ni mo sige kag tutuyok diha, oy. Ma. Oh, Nganong iya man kong gikurusan? ay ambot, oy. Si pangutan akong gusto kang mahibaw. Ngano ako may sigihan mo pangutan na nga utro bang kuwa mahibaw? Bitaw no. Sige. Mangutan ako. Di gid ko mahimutang inida. Biyaan na ti ka ha. Pangandam na lang diha para ugma. Okay. Pahibaon na sana kung amo mga silingan nga mubalik na kag panambal ugma. Sige biya. Salamat ha. Okay. Mo! Salamat ka. Uy. Paing. Mo! Ngano ka pa eh? Unsa may ipasabot atong imong gibuhat ha? Nganong gikurusan man ko nimo? Unsa ko? Panuway? Ulipon kas panway. Pwede ba biya? Di na ka mag-apil-apil. O nganong dili man, ha? Nga ako ra may naningkamot nga mahuwasan siya sa iyang lumay. Pauli na sa inyo paing. Bitaw. Ayaw na pangitag samok. Mm. Gusto na sa kumupahuay kay manambal akong balik ugma. Bitaw. Ha? Kung dili ka makadawat sa kung gisulti nga ulipon kas panuway, pangutan na ang imong kaugalingon. Kung kanang imong gipangbuhat, di ba na sugo sa panuway? Daot na din akong gipambuhat. Abuti mo, ikaw rin makatubag ana. Oh. Pauli na sa inyo kaw. Ikaw na. Murag yung kalag nga nagkundinarda, di may mutang. Mo niyang giingon ma. Mo na giingon ni Bia. Og nasuko siya na ko ma. Nasuko siya. Onya. Ano na mo sulti na ko ma? Unsa man di mo gusto nga ako isulti? Nasiga sa ko, uy. Nasiga ko ba kay guba na kaya akong buot. Nasiga ko, sige na ma. Nasiga ko, agay. Onya, unsa man? Nadasig na ka? Okay. Nalipay kay ko nga nakita tagbalik. Human sa pila ka adlaw nga wa ko. Pero wa sa ko malipay. Nga nagtanaw ninyo nga dunay mga gipamati. Parehas ninyo diha nga gipangubo. Doon na ubon ron. Be? Tama. Kana. Kana siya. Giubo na. Nganong wa man mo manginom og kining pinabukal nga kalabo? O di ba dahon sa gabon? O di ba dahon sa atis? Di ba gitudluan ta naman mo ana? Nainom ba ako, Dok? Obo. Pero lain man yun ang mahikap ni mo ba? Obo ko no. Diya yun na ang kayuhan. Mo na.
Ana, mga gahi, mga kaigugod. Gitugahan ka gid sa Ginoo Dok Imok. Oo. Milagruhan ka gid niya. Hala? Mao yan. Lagi. Dapa man? Lagi. Huna-huna, ramang guna ninyo. De. Dili kinahuna-huna na namo Dok oy. Proven and tested na gid na. Mao yun. Mao yun. Kung naayo man gani mo nako sa inyong pagtuo, May kapal mi Dok. di gina ako mo'y nakaayo. Si Lord. Andyan. Ha? Si Lord, nga naas langit. Ilang tingali ko nga gihimong instrumento. Mao nga, pakpakan na to ang Ginoo. Pakpak! Yehey! Amen. Okay! Amen! Amen. Woo! Amen. Unsa ron? Paing. Paing. Ma. Nayabag na si Imok. Ha? Kaya ganong day ma? Nag-unsa day ron sila? Naghimo na siya kulto. Ha? Dili man ka manambal ron no. Dili kay mag-research ko. Ngano man? Muadto ko sa simbahan. Isumbong ko na si Imok. Ngano kang gipatawag mo kuspare? Ano din na Magdali ta. Dili Oh. ta magpauwahin ni Imok. Sila silang sabil o paing. May labot ka sila sa pagpatawag ni Father nako. Murag na is something in it, ha? Mayong hapon, Mayong padre. hapon, padre. Padre. Mayong hapon po ninyo. Kining bahin sa unsa man din ni Padre. Mauni siya akong giingon nimo, padre. Kailan naman ko ining imok. Kay kanunay maning musimba, way sipyat. Mangumpisal sa nisiya, kausa sa usa ka buwan. Mao ba, padre? Pero... Gani, sa bag-o pa ni siyang nanambal, nangonsulta ni siya nako. Kung okay ba ang iyang gibuhat. Ug maoto nga ako siyang giingnan, nga ang mga apostoles kaniadto, ug si Jesus mismo nanambal man. Oh, Kining Padre bahin sa unsa man din ning imong pagpatawag nako Padre. O ganong niya man ni sila. gisumbong ka na mo ni padre. Kay naghimo kag kulto. Ha? Og dili ka makadinay. Kay kami mismo mao'y nakakita. Dako ning sa imong gibuhat. Dako kining paglapas sa simbahan. Unsay imong ikasulti sa ilang pasangil imok. Wala gyud ko hibaw-an nga naghimo kog kulto. So sa ato pa, mo deny ka. Ay Isabel, nga nung nakaingon ka man sad, nga naghimog kulto si imok. Ay nakakita lagi mi padre. Nakadungog mi nga nagsinggit-singgit siya og ang mga tao og amen. Mao na. Unya nagpakpakpakpak pa sila mga kamot. Mao na, padre. Naka-witness ako na, padre. Oh, Kaming duha ni mama. Unsa pa'y ilang gibuhat. oh, mara to mong nakita padre. Pero malay lang baya namog naa pa sila ilang gibuhat. Oo. Nga sa ato pa, klaro kaayo nga pasangil radyo na ang inyo. Ha? Ikaw imok, unsay imong ikasulti. Pa-search sa lang una na sila Padre unsa nang kulto. Ha? Sa pagtuon mo na mo, imok, ha? Ihas? Oo, Ah, inyo laging giusikan ang oras ni Padre. O ang ato mismong oras. Sabel, Asula ha. paeng, wag tangon na sa atong mga kasing-kasing ang dautang huna-huna. Batok sa atong isikatawa, haba? Ug mag-ampo yun sa kanunay. Kung wa na mo'y laing hiskutan, mamarog ta. Kay i-bless mo na ko sa dili pa ta magbuwag-buwag. Oo, kana Padre. Sige Padre. I-bless me, yawat na lang ba nga malamdagan sa Espiritu Santo ang among mga alimpatakan. Kadiyot diyay una. Kuhaon ko lang ang akong holy water na araan ang cabinet. Holy water? Oo. Mura mag nakuya ka naman. Mura mag naigking. Mura mag naratulog ka. Pagkadungog din mo sa holy water. Wa lang. Nakalitan lang kung anong kinahanglan pang binditahan, ha? Mao na.
Wa raman sad kahay problema, paeng. Ha? Aw, wa raman Father. Sige, kuhaon na nako ang holy water. Oh, Baing, nagkurog lagi ka. Oh, gipaningot lagi kag maayo. Ha? Murag, hadlok yung kag bindita. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!